Mga igsuon, sa dihang buhi pa si Jesus dinhi sa kalibutan, ang iya gyung paborito nga trabaho kay mao say gisugo sa Amahan niya, mao ang pag-ayo og mga masakiton ug ang pagpapahawa sa mga yawa. Kumusta man mo ron diha? Masakiton mo o giyawaan? Asa man mo ani ang dapita? None of the above? Kamo na lay pili, no? Basta mao na'y trabaho ni Jesus sa kalibutan, ang pag-ayo og masakiton unya pagpapahawa og mga yawa. Nya mao na iyang sigihag libot-libot sa tibuok nga lugar nga iyang gipuy-an sa una. Sigig ayo og masakiton, sigig papahawa og mga yawa. So karong panahona, matod pa sa survey, ang number one kuno nga hinungdan nga mga matay ang mga tao tungod kuno niining stress. Stress ba kana bang stress lagi? Unsa binisaya ng stress? Kana bang masobraan ka sa kabugat sa imong gibati o sa imong lawas, no? Ang imong lawas ba mahurot ang iyang energy, stress. Mao na nga mo resulta na siyag mga sakit nga daghan kaayo. Nya mao kuno nay number one nga killer. Dili diay ang bala, dili uban pa diya mga drugas, gamay ra man ang drugas, musiga ra man ang mata anang kuas drugas, nya mo kagot ang ngipon ana. Ang nagtan-aw ana mo'y mas stress. So mao na siya, no? Bisag unsa na lang kamo, wa mo stress diha. Oh, perting stress ninyo eh. Gani kanang na nagpayong na stress na na sila. Oo, kay sige na sila ingon nga, "Sus, kapuya sa dani si Ghost payong oy, nya mas stress man sa daan ni ana." Labi nag magtan-aw sila pikas nga wa nagpayong. Maka-stress ba yan na? Kana bitang, badan, estudyante ka, nya sige kag kahagbong, nya magtan-aw ka sa imong classmate, sige ka perfect, mas stress ka eh. Di ba? Hastang ginikanan sa bugo, mas stress pod. Ang maestra lagi dili mas stress, no? Mas stress sad mo nga maestra? Ah, mas stress sad mo. Ah, sige lang. Basta kompletong sweldo, bahala na mga hagbong. Siguro ala na kay sweldo basta kuan. Nakaron giunsa man ni Jesus ang pagbuntog sa yawa nga mo'y hinungdan sa sakit og naghatag og daghan kay mga tentasyon para mga bungkag ning atong mga relasyon. Iyang matud pa sa unang pagbasa, iyang giagian ang tanan nga stages nga giagian sa tao. Miagi siya sa tiyan, nahimo siyang bata, nidako, hangtod nga namatay pod siya. Giagian gid niya tanan. Nya nini karong atong selebrasyon, ang atong gipasidunggan mao ang iyang pagkabata. So doon na gini dakong hinungdan nganong nagsige tag debosyon aning Santo Niño. Nganong wa man ta mo debosyon sa dako nga Hesus, nganong niya man tas bata? Kibaw mo ana? Pa mo kibaw? Pangutan-an taga Agustin, ang mga Agustinian Fathers, ganong gatuga-tuga sila gatag aning debosyona. Wa man unta kahibaw ani. Sa akong kuan, sa akong ubos lang nga pangagpas, dili man nato no mahurot og hatag og kahulugan og unsay hinungdan nganong ang bata nga Santo Niño gi-inspire kay tag maayo ba nga magdebosyon. Pero para nako, kini si Santo Niño, kining iyang pagkabata, mao ni ang unang hugna nga gibuntog sa Ginoo ang yawa dinhi sa kalibutan. Gibuntog niya ba ang yawa? Kamo, gusto ba mong mabuntog ninyo ang yawa sa inyong kinabuhi? Gusto mo o pinangga kay ninyong yawa? Kinsa may inyong pinangga karon, ang yawa o ang Ginoo? Na, istoryahe. Eh, kamo kunong mga bana, kinsa may inyong pinangga, ang inyong asawa o ang inyong kabit? Ah, sige, tubaga. Kamong mga estudyante, kinsa ba inyong pinangga? Inyong mama o inyong uyab? Mama? Ah, mga bakakon, di rin dapita. Daghan kay yawa-yawa karon oy. Unsa may mas pinangga ninyo be? Ang cellphone o ang tao? Kinsa may mas inyong hinumduman kanunay, ang cellphone o ang tao? Ah, kanang nahinomdom sa cellphone, yawan o na. Kanang magsigig hinomdom sa tao, bahalag mawa ang cellphone, Diyos no na. Ah. Kana bang kawaton ang imong cellphone nya moingon ra ka nga okay ra tong cellphone oy, may unta ang kawatan di madakpan. Ah, ana kay maluoy jud kos kawatan. Ah, ana kana congratulations. Anha gyud maglinya nimong kawatan. Nakaron balik ta. Gibuntog ni Jesus ang yawa sa unang hugna diha sa iyang pagkabata. Ngano man, tungod kay ang bata dili man gid na makasa. Ang bata ba way sala, nya ang yawa mo may tag-iya sa sala, so dili kabuntog ang yawa sa bata. Muna kamo nga sigig pakasa, klaro man kay sa mga naong ninyo, apil na ning nagwali. Iapil na lang sa dako rin na naglingkod sa layo. Basig arang-aran ni sila jutay kaysa nagwali karon. Og aron mabuntog nato ning yawa, ato sang balikan ang atong pagkabata. Niagi ba mo pagkabata? O kana, sama nga gipasidunggan nato ang pagkabata ni Hesus, pasidunggi sad ang inyong pagkabata. Ya unsaon man, iguliro ninyo sa inyo, dito la sa inyong balay. Paglakaw-lakaw mo nga magdayapir. Ana, pero ganahan kay mo maghubo tanan, pwede ra sad. Nya mangutana gani ang imong kuys balay, naunsa man ka, ka ako lang gi-adore ang akong pagkabata. Ngayon siya kaluod ya nimog naong. Diha bitaw ko sa una sa SPFY, kanang Spiritual Pastoral Formation Year, usa na ka hugna sa seminary formations dinhi sa atong archdiocese, diin ang seminarista usa ka tuig nga moagi siya na ng spiritual pastoral formation. Nya usa ko sa mga formators niadtong sugod August 9, 2007 hangtod sa August 2014. Nya usa sa amo mga modules diha kanang healing the inner child. Dungog na mo ana? Wa di mo kadungog. So ako na lang mong padunggon karon. Healing the inner child. Kay matud pa sa mga psychologists, ang ato kunong daghan kayong problema karong dako na ta, gasugod na niadtong bata pa ta. Daghan kayong mga butang sa imong pagkabata nga gi-deprive ka or gi molested ka or gi-torture ka, gi-oppress ka nga nahikawan ang katumanan sa imong basabot ani ba nga ang imong pagkabata dili bitaw nindot, gidamagan ka og daghang mga sala. Unya pagkadako na nimo, nagpangita na kas katagbawan nga gihikaw nimo didto sa imong pagkabata. Mo na pabalikan nimo ang imong pagkabata. Nya usa to ka module namo, usa namo ka activity, ang among facilitator ani iyang giingnan ang mga seminarista. Insa karon dagko naman mo, huna-hunaa kun og unsa may inyo untang gusto kayong buhaton ni atong gamay pa mo, kutob lang sa inyong mahinomduman nga gusto kay nimong buhaton unya gihikaw sa imong ginikanan or gihikaw sa imong mga tawo nga naa sa imong palibot. Nya karon nga dako na ka, suway buhat, free na ka kay kita-kita ra dinhi. Ana. So mo to, nisugod ng mga seminarista gunahuna kung unsay ilang mga kaniadtong gusto apan wa matuman. So ang usa ka seminarista, naglakaw siya nga nagbrief libot-libot sa seminaryo. Amo lang jud siyang gipasagdan siya mo na iyang wa makuha sa una. Tingali sa bata pa na siya wa gina siya brief siguro. Mo na lakaw-lakaw. Ang usa sad kay niuwan man siya, niuwan og kusog kay tanan, wa di siya paduwaon aning kaning uwan, di siya paduwaon ba. Hapakon siya, kusion, ana, latuson, pag-uwan og kusog, hubo siya tanan, dagan siya nga tusuan. Laina lagi tanawon. So ay lago ninyo karon, hubo ko na mo tanan. Ha? Dagan mo, di ba? Manglingyo ming mga pare. Mag-ana mi sa mong mata. No? Sige, mao to. Ya, patungod siya na kanang sandayong bitaw nga kanang kusog kayo nga aga sandayong sa gikas atop kay wa kuno na niya ma-experience sa una. Ya, doon na sad may usa ka seminarista nga kana ganing wa siya makasuway tingali aning gusto kuno kay siya aning mahimo siyang angel ba sa Flores de Mayo. Ya, wa gyud kuno siya mahimong angel, so naghimo siya dako kayong pako og nagana-ana siya tong galakaw, galibot-libot siya diya seminaryo. Amo na to'y ilang processing. So human nato ana nangapare na sila. Awang sa inyong gustong istorya, mao ra kunagod. Di human ato, doon na dayon mga processing unsa may imong gibati anana nya. Kasagaran gid nila ningon sila, murag dunay nawa nga kabugat sa akong gibati nya, na-relax ko sa akong kaugalingon ana. Muna kamo diyang mga kusmuron kay naong doon na mo'y backlog sa unas pagkabata ninyo. Oh, balikin na oh. Nya kamong banag asawa, pag tinabangay mo ana, kung kusmot kay naong ang imong asawa, inaday, unsay backlog nimo sa una? Unsa may kanang gideprive nimo katong bata pa ka? Ana. Insa, ang gideprive na ko sa una, kana ra gyud taong pagpanguyab. Insa unya, insa, mao nang napunta ko nimong yawaa ka. Kay ikaw may gipili sa kong mama, napugos mo lang ko nimo, ana. Insa, so ako day imong backlog. Insa, oh, ikay akong backlog. Ana, insa niya, unsa may akong buhaton? Ana, haron ang imong kuan, ang imong asawa mo ingon nga ayaw kog pugngi ha, kay manguyab kog daghan. Imo din siyang pasagdan. Maapil pa niyag panguyab ang mga pare, ana no. Pasagdi lang, ayaw pugngi. Ana, haron ma-healed na siya. Di ba? Nya inyo nang buhaton. Dili gina nyo buhaton kay yawa-yawa man na. So ayaw eh. Nya kung ang imong bana magsigig inom, sig inom, ana, nya mga bit pa gyud. Pangutan siya, unsay imong backlog sa una? Ngano man nga naingon ani man ka? Nya unsay akong ikatabang? Ana good. Nakaron unsaon man pagtabang? Mga igsoon, sa bata automatic niya ang pagbuhat unsay kanang gusto sa iyang kaugalingon. Karong dako na ta kay ning lihok na ba ng atong gitawag og morality o kaning atong rationality, managana na ta, daghan na kay tag mga anggulo nga tan-awon. Mao na nga gisuggest sa atong tema karon nga Santo Niño, guide of God's children to humility and service. Mahimo natong mabalik ang atong pagkabata pinaagi sa pagpractice ni ining humility and service. Unsa may kinabuhi sa bata nga number one, way sala. Kasagaran sa tao nga mapaubsanon, dili gid na makasa. Oh. Kanang mapaubsanon ba? Unsa nang mapaubsanon? Kanang naas ubos kanunay. Pras ninyo, namos ubos, kami di as taas. Kami mapahitason, kamo mapaubsanon. Mao na siya. In short, ang mapaubsanon kanunay mudawat nga siya dili mao'y tag-iya sa tanan. Kana bang moingon ka, "I am nothing. I am simply nothing." Sa makaingon mo ana. Ingna, "I am nothing." Sige no, ready? Go. Ligian ang imong tupad, ingna, "You are nothing." Nyag magsugod na kana nga you are nothing and that person is nothing. Nya nakita man nimo nga he is something and she is something, then ang sunod nimong buhaton is appreciation. Mo appreciate ka, mudayeg ka. Kinsa may imong daygon? Ang Ginoo nga mo'y naghatag ni anang tawhana to become somebody. Mo na nang moingon ka, "I appreciate God for creating you and become my friend," or whatever the title sa imong relationship. Giingna ko no ng imong tupad, "I thank God." For you. Ah. Oh, na siya. Nindot kayo, no? Kay wala ba ko kasiguro nga kanirong punduka dinhi, daghan kay dinhi ang nanagdumot ron sa ilang isig katawo. Kaunta nga yung ka maluoy sa imong isig katawo nga makaingon kaniyang "I love you," pero wa gyud ka moingon ana, ang imo ra gyud "I hate you." So sugod karon, inigingon nimo, Santo Niño, maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba, hinumdumi ang mga tawo nga nangandoy ang kasing-kasing, gasigig warawaras ilang kamot nga moingon, "Intawon tagain ako sa imong pasaylo." Ano mo maningog dihang mga yawaa mo? Ang yawa mo'y moingon nimo ay nagpasayloa kay alkansi ka na kay buangon kay nastanan. Ug imo nang pasayloon, sigihan kag binuang. Tanawa ang bata. Kung magkaaway sila, unsa may ilang buhaton dayon? Dili sila magpasayloay. Unsa ilang buhaton? Magduwa sila balik. Magsukmagay na sila, mudugo ang ilang ilo, na pud na sila. Ah, suway ninyo sa inyong silingan. Gasukmagay mo na ito naging tuig. Duola siya, pakigduwa, di ba pusilon ka? Unya, inig kamatay na nimo, ang kuna lang sad, igdayon na nimong kamatay, ing na din, "Lord, I am nothing. Now, I am going to nothing." Ah, di ba? Di ka mag-uol. In short, matud pa ni Kristo sa unang pagbasa, kinahanglang in touch ta sa reality of death. Mo na niingon diri ang Ginoo sa una, matud pa sa unang pagbasa, ang Ginoo nidawat sa atong kamatayon aron pagbuntog sa kamatayon. Kanigong sala, mga igsoon, gasugod man ni siya sa tentasyon. Nya kanang tentasyon, epektibo kay nas mga tao nga mahadlok mamatay. Kamong tanan nga hadlok mamatay, dali kay mong matintal. Kanang tao nga okay ra jud kay mamatay, dugay kay na tintalon. Tanawa o, bana ka. Nya tan-aw nimo sa imong asawa, luod na gyud kaayo. Nya murag imo siyang tutukan, mura na jud kag mamatay. Nya dahil mag-text-text nimo nga babae nga gwapa kayo, unya moingon dayon nimo, "You are the hero of my life." Nya ang imong asawa magsige ingon nimo, "Ikang pistiha ka, ikang animala ka, ikang yawa ka," ana. Di karon, asa man ka ani mo tan-aw og makigsikit? Ni adto bang gasigig ingon nimo nga "You are the hero of my life" or niining asawa nga murag yawa ang naong? Atay? Unsa may imong buhaton? Ari ka mosikit sa imong asawa aron dali ra kang mamatay. Kay sa adto ka tong pikas, dili tinuod ka mamatay pero makasaha ka, ang imong kalag maoy mamatay. So karon inigyaw-yaw sa imong asawa kay andam man ka magpakamatay, anha ra gyud ka magsigig tan-aw. Moingon ra gyud ka, "Lord, nasayop man gyud tingali ko sa pagpili aning animal. Kung nasayop ko sa pagpili ani, kinahanglan ang sunod na kong lakang karon, kinahanglan di na jud ko masayop. Kay nasayop ra ba ko sa una sa pagpili ani. Karon og maghimo kog decision in relation to this person, kinahanglan di na jud ko masayop." Nya mingon Ginoo, "Aron di ka masayop, ayaw ginagbuwagi." Ah. Kay buwagan gyud na nimo, sayop gyud ka. Oh, mo na patay gyud ka. Di ba? O kamo mga asawa, eh, kaban na mo buangon kay tanan, magsige pag-inom, sige pagpangabit, musuyo pa, kulatahon pa kag maayo. Saman, buwagan o pakamatyan? Ah, tubag. Kung ikaw mapaubsanon og niangkon nga "You are nothing, you are nothing," di jud ka mahadlok kulatahon. Ngano man, total nothing man ka. Yang mo piti imong naong ingka, "At least I am something." Ah, di ba? Kay nasabot man iyang ka, "Muda something gid ko." Ni igsukbag niya, lubo imong ngipon sa, "At least I have something." Ah, imo dayong puniton, yang ingas, "Thank you, Lord, dapat day ko'y ngipon." Ingon ana imo ka mapaubsanon, di gyud ka mobiya sa imong bana. Pero mangangko na gani ka nga "I am the owner of myself, I am the manager of my life," then ang Ginoo mawa passing pulos na sala ang imong mga manag-uyab. Why, kamo mga manag-uyab. Sige. Unsa may inyong buhaton? Ingnang "I am nothing." Nya igtan-aw nimo sa imong uyab, ingon din ka, "Thank you, Lord, I am now something and I have something." Oh, di jud ka magsigig demand sa imong uyab nga tiksi ko ha, tiksi ko, tiksi ko. Ana, di ka maana. Mingon ra jud ka, aw, og mo text siya, he is somebody. Og di na siya mo text, he is nothing. Kay mao man sa nay reality, nothing man siya. Nya di sa kanya teksan, basin og sa pang-anang higayuna, for him, you are nothing. Nya mao man sa na imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, you are simply nothing. So inig abot sa imong uyab, magkita na mo, moingon din ka, "Ay, salamat, Lord, buhi pa diay siya." Ah. Magpasalamat ra gyud ka. Di gyud mo mag-away. Unya maghinikapay mo. Sa imong uyab, maghinikapay mo. Dili sad. Ngano man, mananghid pa man mo sa Ginoo, "Lord, pwede ko muhikap aning imong something?" Maingon ang Ginoo, "Ayaw usa kay basin og mo produce mo another thing." O, di mo ko, anak ka, mo kalma na ka, mo kalma ka. "Bitaw, Lord, no, ana, mananghid that person, but you claim that you are simply privileged of having that person, you are simply nothing." Amo na, mga nothing, manindog na ta.